Aniya ang nagunang toddling sa Ronda Brigada. Lalaki nag-post sa social media, bag-o sa namatay sa Bangga. Pamilya, blanco sa panghitabo. Kapulisan, pastors o pro officials nagkahiusa sa pagplano alang sa ikalambo sa komunidad Bato Krimen. Duha ka lalaki dakpan sa bypass operation. Asawa sa usa ka dinakpan, walay laing kasaligan kundili ang bana nga gidakop. Kapulisan nagpahimangno sa katawhan sa mga bawal dadon sulod sa sementeryo atol sa Kalagkalag. Og kaayuhan sa pag-apil sa kooperatiba, gustong ipasabot ni Councilor Dominador Lagari Jr. sa mga tricycle driver. Webes, Oktubre 20, tuig 2022. Live gikan dinhi sa Brigada News Center. Ako ang inyong mga kabrigada nga maghatag sa inyo og mga balita dili lamang sa Soxergen ingon man sa managlahing rehiyon. Kini ang Ronda Brigada. Blanco ang pamilyang petoryo sa kalit nga pagkamatay sa ilang lalaking anak human mabangga ang iyang gimanihuan nga motor. Duna pa kiniulahing Facebook post kabahin sa iyang pagpahulay bago nahitabo ang insidente. Ibrigada mo, Lizel Labajo. Hilumon walay bisyo o buutan nga anak ang namatay sa nahitabong disgrasya nga si June Carlo Pitorio, 24 anyos, IT supervisor sa usa ka pribadong kumpanya o residente sa General Santos City. Base sa Facebook post sa namatay nga si June Carlo Pitorio, duna kinigi padayag nga pagpanamilit. Gisulayan og kuha sa Brigada TV ang bahin sa pamilya sa namatay apan nagdumili nga makuhaan og video. Apan sa pakipaghinabi sa pamilya, ilang gisaysay nga wala matud pa kini nahisgot nga problema tungod hilumon og malipayon ugaling mag-atubang kanila. Walay misis na bigla kami. Hilom, may pero hilom. Wala. Talaga. Pero ma-observe nimo sa iya, sir, wala man ni siya mga problema-problema. Siyempre, gabi raman may makita. Mm-hmm. Yung buntag, lakaw po siya, lakaw po siya. Dili na siya na inom. Inom lang na siya. Taas na kayo ng duha ka. Igura na siya ka ng mag-chill-chill lang. Pero dili na siya pala inom. Wala na siya na inom. Dugang pa sa amahan sa namatay, ginadaot matud pa ang ilang anak sa social media. Gusto lang nila kini mahilom nga issue tungod wala sila kabalo nga dunay ginabitbit nga problema ang ilahang anak. Nakig-alayo na sab ang pamilyang Pitorio sa tag-iya sa truck ug nangayo na lang og gamayng hinabang sa nanag-iya. Lizel Labajo, Brigada News. Aron mapalambo og makunhuran ang kriminalidad sa dakbayan sa Jensan, nagkatigom og nagkahiusa ang kapulisan, pastors og purok officials sa paghisgot sa mga angay buhaton alang sa ikaayo sa ilang ginsakupang barangay. Ibrigada mo, Russell Jean Mantile.
Nagkahiusa ang kapulisan, purok officials ug pastor sa pagplano sa mga angay buhaton aron mapalambo ug matagaan ug kaayuhan bisan pa seguridad ang mga nanimuyo sa syudad sa Jensan. Pasado alas 8 sa buntag, Oktubre 20 sa Tumblr Police Station, gisgutan ang isyu sa seguridad alang sa katawhan. Sumala pa sa usa ka purok kagawad na si Sergio Balulong sa Barangay Kalumpang Jensan nga wala matud pa mabuhat ang kapulisan kung wala ang tabang sa komunidad, hinungdan nga importante nga dunay pakig-alayon aron mas mapadali ang mga operasyon sa kapulisan ug mamintinar ang kaayuhan sa matag barangay. Ako kayong epekto kung naay pastor. I-involve yun kayo na ito ang pastor. Lato ang mga trabaho. Tanan-tanan. Kanito, magandang sa tamang salamat po, sir. Kamingis na yung kanilang isip mo. Yan po kasi ang totoo. Kahit anong sama ng tao, hindi pala natin sila ng pupukulong kapukin para pupunang pagbabago. Kasi pag wala po kayong mga pastor na mag-apply sa kanila, kami ang mga kapulisan po natin at ako po being a community church of peace and order, mahihirapan po tayo magpaunawa sa kanila kung kami lang po. Usa sa mga taas og kaso ang pagpanulis og grand sack sa matag barangay kung asa kadaghanan sa mga suspect kabatan-unan, hinungdan nga ilang gipakusgan ang pagtudlo sa mga bata nga dili makahimo og dili maayong butang. Alang kang Pastor Freddy Joaquin, importante nga magiyahan og pulong sa labaw makagagahom ang mga piniriso aron matarong ang ilang mga kinabuhi. Ang Chief of Police sa Tumblr Police Station nga si Police Major Ananias Vasquez nga pabor kini alang kanila ang kooperasyon sa matag barangay kay aron mas mapaligon ang relasyon sa kapulisan ug katawhan. Through the sa tulong ng mga religious leaders, no, nababago yung pananaw ng mga tao or yung sabihin na natin may mga masamang balakin dahil doon sa spiritual aspect na pinapaliwanag doon sa mga tao. Dako ang tabang, no, dahil kagaya sa amin, meron kaming mga active participant na tumutulong sa PNP na sila na mismo ang nagre-report sa atin, ano? So, dahil sa ngayon, yung kapulisan natin ay kailangan talaga ang tulong ng community. Dugang pa ni Ananias, bisan ang mga kapulisan, dili maglisod kung paunsa mabawasan ang mga krimen, gumikan daghan na sila nga nagatinabangay alang sa seguridad sa mga residente sa Jensan. Ingon man ang makadungog og pulong, magahatag pud kanila og kabaskog sa ilang pagpanerbisyo ngadto sa katawhan. Russell Jean Mantile, Brigada News. Apektado karon ang pamilya sa dinakpan sa ilegal nga droga, ilabi na ang asawa nga 7 ka bulan nga buntis tungod kini lang ang gapanginabuhi alang kanila. Alang sa dugang detalye, ibrigada mo Russell Jean o Russell o Liza Labajo. Arestado ang duha ka lalaki nga dakpan sa nahitabong buy-bust operation sa kapulisan. Giila ang mga sospetsado nga silang Kenny Pagilan alias Balong, 34 anyos, residente sa Upper Puting Bato, Barangay Kalumpang, General Santos City, ug Shannon Capillo alias Shan, 39 anyos, residente sa Pletes Compound, National Highway, Barangay Poblacion, Polomolok, South Cotabato. Positibo kining napalitan ug usa ka sachet sa gituuhang shabu nga dunay kabug
katun nga gibana-bana ang 0.2 grams ug dunay market value nga 1,360 pesos. Gikap ka pa ng suspetsado nga si Kenny Pagigan, nakitaan kini og unom ka large sachet sa gituuhang shabu, dunay kabugaton nga naa sa gibana-bana ang 30 grams ug nagkantidad og 204,000 pesos. Samtang ang suspetsado nga si Shannon Capillo, na-recover ang 500 peso ug duha ka small sachet sa gituuhang shabu, dunay kabugaton nga gibana-bana ang 0.4 grams, nagkantidad og 2,720 pesos. Nadakpan kini kani adtong Oktubre 18 adlaw Martes. Gisaysay sa ugangan og iyaan sa usa ka suspetsado nga si Kenny Pagigan alias Balong, milabayng tulo ka tuig na preso na sab kini sa parehong kaso. Kung asa ang asawa ni ini buntis sab sa ilang kinamagulangan nga anak. Muna problema na ko gani ma'am nga. Olo, ipod kayo na akong anak niya. Bisag kuan, wala ko'y mahimo biya. So ako, wala'y problema kay single mamang ko. Katabang ko, unta na pa ko'y trabaho. Undang magkukutabaw sa bukuhan. So muna akong iproblema na asa ko mangwa ko mga anak ng iyang sawa. Time good nga diri siya, anak lang, usay mag-shot sila, wala lang. Nagtrabaho mo ko na sa barak, tapos kuan. Tingala na lang kung wala na siya nagtrabaho dito na, nasa nag-standby diri ah. Diri man ako sa makita sa iyang balay, wala lang po kabalo kung unsay kuan nila. Gisulayan og kuha sa Brigada TV ang bahin sa duha ka suspetsado apan nagdumili kini. Anaa na sab ang mga dinakpan sa kustodiya sa Bula Police Station ug magatubang kini og kasong may kalapasan sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Liza Labajo, Brigada News. Kapulisan nagpahimangno sa katawhan sa Jensen sa mga bawal dad-on sulod sa sementeryo, lakip na ang pagsunod sa health protocol. Ibrigada mo Russell Jean Mantile. Aron malikayan ang daotang panghitabo sulod sa sementeryo, nagpahimangno ang City Director sa General Santos City Police Office kon GSCPO nga si Police Colonel Jomar Alexis Yap kauban si Deputy City Director Police Lieutenant Colonel Jaime Chavez sa mga bawal dadun susama sa ilimnong makahubog, baraha, likayan nga magsuot og alahas ug bawal usab ang pagdala sa mga hait nga butang susama sa kutsilyo. Ginabawal usab ang pagdala og speaker. Hindi namin pinagbabawal yan, pero dinidiscourage namin dahil may mga tao na yung mga gamit na ito ay mag-uudyok naman sa kanila na gumawa ng krimen. Marami po tayong mga kababayan na mahihirap, na naghihirap ngayon at yung possibility magtanggang magnakaw para lang sa kanilang kakainin sa araw ngayon at para bukas, posibleng nilang gagawin, kakapit po sa patay. May mga rerouting po tayong gagawin na kagaya ng sabi kanina namin si Director, may malaking role po ito talaga yung partnership namin sa media to inform the public. As early as October 30, magkakaroon po kami ng mga suggestion to the public that those who are going to the downtown na wala namang bibisitahin sa Forest Lake can go their direction, pwede sila pumunta sa Banday, Beresyo, Banday nga. May mga rerouting din po tayo na existing as of now. So, ayun, as to the preparation po, I will prepare naman ako. Bisan ang Jensen anaa sa alert level 1 sa COVID-19, mas maayo gihapon nga mag-amping ug magsunod sa health protocols aron malikayan ang mataptan sa COVID-19. Safety first ug likayan ang pagtapok-tapok sa daghang tao. Bawal usab ang sugal susama sa sabong atol sa maong adlaw. Nahihirapan sila dahil ang nakikita natin walang maayos ng parking space. Ang nakikita natin yung mga vendors ay wala sila sa lugar, sa tamang lugar para magbigyan ng smooth flow yung ating mga bisita. Nahihirapan sila pumasok o pumunta sa sementeryo. But nahihirapan sila because sumasabay sila doon sa oras kung saan marami din pumupuntang mga tao. Nahihirapan sila sa pumunta doon dahil yung kanilang sasakyan ay maraming violation. Nahihirapan sila pumunta doon sa lugar na kailang pupuntahan dahil sila mismo hindi sila preparado o hindi nakaplano yung kanilang pagpunta.
Gipaniguro usab sa kapulisan nga dunay mga nakadeploy nga pulis sa napulo ka sementeryo aron masiguro ang seguridad sa katawhan. Panawagan na lamang ni Deputy City Director Chavez ngadto sa tanang muadto sa sementeryo kung mamahimo magsayo aron dili maabtan og traffic bisan pa ang pagtapok sulod sementeryo. Nanawagan din kami na kung maaari, dahil sabi kanila, na huwag na tayong sumabay doon sa ras hour na pagbibisita. We can do that earlier or after. And please keep updating yourself doon sa mga public information na aming ipalalabas po. Like yung mga prohibited items, ano yung mga rerouting. So yun po ang aming panawagan sa ating buong generals, lalo na yung mga sa ibang lugar din. Russell Jean Mantile, Brigada News. At ang isang pagbali, pamilya sa napalgang patayng lawas sa lalaki nagtuo nga walay foul play sa kamatayon sa ilang kabanay. LGU Coronadal, gihagit ang publiko sa ka-garbage free city. Ug mas gipalambo nga serbisyong medikal, target sa usa ka grupo sa mga pribadong ospital. Kanang tanan sa pagbalik sa Ronda Brigada. Gustong ipasabot sa chairperson sa komitiba sa transportasyon ang kaayuhan sa kooperatiba. Gusto niining i-appeal o ipa-appeal ang mga transport group aron nga maplastar ang transportasyon sa syudad o garon manikayan nga makapamasada ang mga dili taga-Jensan. Ibrigada mo, Eva, kaito. Pribilehiyo na sa gihatag sa isang tao kung na-deserving. Pribilehiyo o dili katungod. Mao kini ang gustong ipasabot sa chairperson sa komitiba sa transportasyon nga si Kagawad Attorney Dominador Lagari Jr. sa tanang transport group ilabi na sa mga tricycle drivers sa pagkuha og prangkisa. Ang maong pribilehiyo, kinahanglan nga ampingan sa mga mamasahiruhay. Ang gubot nga sistema sa transportasyon, gikan sa overpricing nga pagpangayo og pamasahe sa pipila ka tricycle driver nga kasagaran mao ang mulo sa pipila ka commuters. Og ang pagpamembro sa kooperatiba mao ang nakitang solusyon sa komitiba. Wala yung nakapos sa transis. You are free not to join. Kung hindi niyo gusto na mag-join sa kooperatiba, wala mo pinakapos. But kung gusto ninyo na maging public utility vehicle na mostly to passengers niya, and you have a very high responsibility, no, under the transportation code, extraordinary. Diligence of a good father of a family, a public utility vehicle mo. Kung gusto ninyo na makakuha o prangkisa, musunod mo sa palaod. Gihingusgan sad niini nga ang pagplastar sa transportasyon sa Jensen dili lamang para sa mga tricycle drivers kundi alang usab sa mga commuters tungod sa benepisyong makuha niini kung adunay mga susamang aksidente ang mahitabo. Pabor niini si Kagawad Virgil Liedo o gusto niining maparihas sa ubang nasod ang Jensen nga nindot ang dagan sa transportasyon og matod pa disiplina ang kulang aron mapatuman kini. Tinuod na, ang pasagot-tapot na regulin nato. Discipline ang kinangan nato. Kano? At is tourism. O sa kayo baka sa tricycle na nato na kita na nakasando. Saan na po regulin? Kinangan nato ba siya? Kasi kinangan nato daghang turista ang mulang mo ang ekonomiya. Pero paano ang kuya? Ang consumer, wala lang mo na po ng consumer. Kaya asal po ano? Sa amo nato. Sa amo ang reklamo, ang mga patawag ng consumer, kanil mga tricycle driver, kaaboso, kanil na siya, o niya, nakachinyanas man, niya, masuko mo, tulihin kayo, di ba? So, unain ko, o, kinangunan na kita ang kanong welcome sa aking presentable ka, because drivers are professionals. Even when you go to other countries, ang kinangunan na drivers. Gibot siya usab ni Kagawad Lagari nga dili na kinimuhatag og deadline sa pagpamembro sa kooperatiba aron matagaan usab og panahon pa kadtong mga walay ikabayad.
dugang panilagari nga anaa ang komitiba aron nga solusyonan ang problema sa transportasyon og dili matud pa siya ang kalaban. Gani, gi-question sa pipila ka grupo sa mga tricycle drivers ang kahadlok basin og dili mag-survive ang usa ka kooperatiba og matud pa basig mahulog sa bula ang ilang nabayad. Apan gihingus gani ini nga samtang anaa ang gobyerno, andam sila nga motabang sa tanang kooperatiba. So, mauna siya ang minister kung ano ginagawa ang ating sistema because gusto nato mamatulungan na ang problema sa tricycle. Gani na ay dili pabor sa clustering tungod taas ang tsansa ni ini nga mag-double ride ang mga pasahero. Apan plano pang ipangplastar sa komitiba kung unsaon paghanay sa mga susamang problema sa sumusunod pa nga committee hearing. Kini sa Eva Kaitom, Brigada News. Mga commuters, gikan Jensen padulong Marbel ug vice versa, giuyunan ang mas gipadali nga pagbayad sa pamasahe nga card o cash payment method. Alang sa dugang detalye, ibrigada mo, Lizel Labajo. Mas convenient o mas gipadali, maukini ang say-say sa mga commuters gikan Jensen nga silang Angel Richard, Junel Talaman ug Mary Balaganas ang card o cash payment method sa pagbayad ug pamasahe. Humanila iswipe ang ilang card, mugawas ang resibo kung asa mauna lang kini ang ilang ipakita nga nagapamatuod nga nakabayad sila. Dugang pa sa mga commuters, mas dali kini itandi kani adto nga konduktor sa bus ang nagapaningil samtang gabiyahe. Paresa na, kung naa na ka sa sulod sa bus, pwede na ka makapahuway diretso. Wala na yung, di ba, pag ticket-ticket na, mag-ano pa sila, mag-ticket, tapos magbayad pa ka. Nag-ano, kanang murag hassle sa time, kaya kailangan pa nimo magulat sa change nimo. Very convenient kay murag, dili na ka mag-ano ba, mag-ano ni. Kana if maka-store ka in advance, so that will be very convenient. Sa ano ni siya, ma'am? Mas accurate, mas paspas. Giuyunan sab kini sa konduktor nga si Mark Tabanao tungod mas paspas na ang pamaagi sa pagbayad sa mga pasahero. Inani mo ko, ma'am, sa card, ma'am, cashless mo ni. So ang kung na kay card, pwede ni muludan. Kung wala kay card, pwede gyapon ng cash. Konduktor, ma'am, ang mga pasahero dagko kay kwarta. Ana, ang konduktor makapangita ang mga kambyo. Pero ani kan pare sa mga karon. Wala'y konduktor, siyempre mag lagi may puhunan ani para ikambyo na mo sa mga pasahero para madali dili sila ma-delay ba. Ang card nga gigamit sa pagbayad sa pamasahe, kinahanglan lang magpa-load aron iswipe na lang inig magbayad og pamasahe sa bus kung gikan ka Jensen o Marbel. Kung wala kay card, pwede gihapon nga direkta ka nga mubayad og cash bago mo sakay sa bus. Kinialang sa mga nagabiyahe og Jensen hantod Marbel og vice versa nga non-stop bus tungod wala kini konduktor nga nakasakay aron mangolekta og pamasahe. Liza Labajo, Brigada News. Nagato ang pamilya sa napalgang patayng lawas sa usa ka lalaki sa bukid nga bahin sa barangay San Jose Corona del City nga walay foul play sa pagkamatay niini. Ibrigada mo, Jed Sebanes Gape. Ginatake sang high blood ang ginapatihan sa pamilya sa gintunaan sa kamatayon sa isa ka lalaki nga nasapuan kag ginasang aga sa nabukid nga bahin sa Proclover Kadidang barangay San Jose Corona Dala. Ginkilala ang biktima nga si Leonardo Arandia Tinagan alias Dotot na 54 anyos nga residente sa nasambit nga lugar. Sa interview sa 95.7 Brigada News FM Corona Dala kay Bebot Cesar, abyan sang biktima ulihi sa nga naupod ang biktima matapos nga nagininom alas 10 sa Oktubre 18, 2022 antes sa padulong sa bukid ang biktima agud magsindi kuntani sang iya nga ulinga. Gindugang pa ni Cesar nga gipapangita niya pa ini sa iya nga bata matapos nga wala nakapauli ang biktima sa ilang panimalay apang wala ini nakit ang tubtuba kagina na lamang sang aga na sapo na lamang ini nga pataya. Dako naman ang pagpati sang pamilya nga wala sang foul play nga natabo sa kamatayon sang ila siniman nga himata samtang nagapadayon pa ang investigasyon na sang kapulisana. Jed Sebanes Gape, Brigada News. Pagpakusog sa pagdumala og sistema sa basura karon ang nakitang solusyon sa LGU Coronadal sa mga basura og nanawagan usab kini sa ilang constituents nga magkooperar aron mahimong garbage free city ang syudad.
ibrigada mo, may kumila. Liwat nga nagapanawagan si City Environment and Natural Resources Officer Augustus Britanya sang Coronedal sa mga opisyal sang barangay sang syudad nga pabaskugon ang pagdumala sang basura sa ilatag sa tagsa ka mga barangay tuga sa mga reklamo kag reports nga ginapalabot sa ilang opisina. Suno kay Britanya nga klaro kag athaga sa Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 nga mayara sang nagakaigo nga penalidad kag multa kag mahimo nga mapreso yadtong mga magabayular sa siningalayi. Kaangot sini, gindayaw naman sang sendro ang pila sa mga opisyal nga hugot nga nagapatuman sang maayo nga waste management kag barangay solid waste management board samtang ginsita sini ang mga non-performing kag non-compliant barangays nga kayuhon ang sistema kag pagdumala sang basura sa ilang mga areas of responsibilities. Gindugang sang opisyal nga isa kadako nga hangkat para sa ilang himuon nga garbage free ang syudad nga kabahin sang 10-point development agenda ni City Mayor Eliordo Hena kun sariin paghiliu sa kagpagbuligay sang tanana ang ginatan-aw nga pamaagi agun nga malabot ini sang syudada. May kumilang Brigada News. Barato nga tambal og abot kaya nga healthcare services gitanyag sa usa ka grupo sa mga pribadong ospital sa nasod. Ibrigada mo Raymond Oktubre. Malampusong gilunsad sa higante nga grupo sa mga pribadong ospital sa nasod nga Metro Pacific Hospital ang ilang rebranding kung nakusab sa pangalan sa ilang grupo nga gitawag na karon nga Metro Pacific Health. Dito sa mga miyembro na ini, ang Manuel J. Santos Hospital nga nahimutang ng dakbayan sa Butuan. Atol sa gihimong rebranding nga gihimo sa General Santos City, gibutyag sa Metro Pacific Health nga pinaginausab sa hiniusang pwersa sa mga ospital nga ilaom sa ilang grupo, mas mahimo ng barato o gabot kaya alang sa mga indigent ang tambalong healthcare services fee sa mga pribadong ospital. Matod pa ni Oslick Lopez, ang CEO sa Metro Pacific Health sa Mindanao Region, nga tungod sa kadaghan sa ilang mga ospital sa nasod nga niabot na sa 19 kabuok, nakabarato na sila sa pagpalit og tambal og medical supplies nga musangpot na sa abot kayang bayronon sa mga ospital sa MPH. Dugang pa ni Lopez, nga gisiguro sa MPH nga pare-pareho ang madawat nga pag-amuma sa mga pasyente gikan sa suit rooms hangtod sa ward. Napaka-importante is yung being able to use as a group, being able to get, you know, better pricing for supplies, medicines, that ultimately end up making healthcare affordable to respective communities. Tubong sa Metro Pacific Health nga mamahimong kaabag ang ilang mga ospital sa mga nagtunhay ng mga pampubliko ng mga balay tambalanan o ibabati sa katawhan ang Heart of the Filipino Healthcare. Raymond Oktubre, Brigada News. SOC Sergeant Region adunay 78.15% kon 3,274,479 ka individual nga fully vaccinated bato COVID-19. Ibrigada mo Jed Sebanes Gape. Nakapagkit ang SOC Sergeant Region sa 2,558,998 ka mga individuala nga fully vaccinated batang sa COVID-19 base sa datos sa Department of Health o kung DOH Region 12. Inyang 78.15% sa target population nga 3,274,479. May pinakamataas nga coverage ng COVID-19 vaccination ang General Santos City nga naglabot sa 89.40% o kunyara sa 414,426 fully vaccinated individuals nga ginkasunda naman sa South Cotabato nga nakapagkit sa 81.61% nga accomplishment o kunyara sa 582,500 individual. Ang North Cotabato mayara naman sa vaccination coverage nga 75.18%. Sultan Kudarat 74.57%. Kagsaragari Province nga mayara naman sa 72.52%. Samtang nagaparayo naman ang pag-auhaga kag kampanya sa Department of Health sa nabilin pa nga 424,212 o kunyara sa 12.96% nga unvaccinated batok sa COVID-19. Nagmando ang Department of Health nga magpahigayon og inventory matag barangay sa mga individual nga wala pa nabakunahan batok COVID-19 aron makabot niini ang population protection kon herd immunity. Ibrigada mo, Mike Kumila.
Nagapatigayon subong sang inventory ang Department of Health o DOH sa mga barangay ilabina sa publiko nga wala pa nakakuha sang bakuna maski ang primary doses. Inanggin konfirmar ni Dr. Vincent Ende, City Health Officer sang Coronadal sa interview sa 95.7 Brigada Nusa FM Coronadal Kunsariin. Inisuno pa ang mando sang Department of the Interior and Local Government o DILG agud nga matumod ang mga ini sa target nga malabot na sang pungsod ang population protection o kun ang herd immunity. Bangod sini, nagpadala na sa mga personnel ang DOH nga amo ang magalibot-libot sa mga barangay sa pagtumod sa nasambit nga mga individual. Suno kay Ende, yadtong mga personnel man ang magapatigayon sang pag-istorya subong man ang magakonvince sa publiko nga magpabakuna kontra sa COVID-19. Bangod sini, bilang sa bata, nakatutok ang City Health Office sa Coronadal sa barangayan bakunahan bilang bulig sa plano sang duha ka mga ahensya sang gobyerno. Mike Kumilang, Brigada News. Pipila sa mga magbabalaod ni pasalig sa Philippine National Police kun PNP nga aduna kini lig-on nga kaso batok sa self-confessed gunman nga si Joel Estorial ug sa ubang mga personalidad nga gilambigit niini sa pagpatay kang Percy Lapid. Matud ni Deputy Minority Leader Representative Bernadette Herrera D, kinahanglang lig-on ang ebidensya alang sa conviction sa mga responsable sa krimen. Matud niya nga dili siya gusto nga maulahi sa kaso ang insidente tungod lang sa teknikalidad. Nanghinaot ang magbabalaod nga mahatagan gihapon og igong katungod ang suspect, lakip na ang competent legal counsel og kahigayunan nga makadepensa sa iyang kaugalingon. Gidayeg ni House Speaker Martin Romualdez ang kalambuan sa kaso. Matud niya, ang pagpanalipod sa mga journalist o sa kahinungdanon nga lakang sa pagtukod sa nasod. Kahinungduman nga gikan sa 6.5 million pesos nga reward sa makatudlo sa nahimutangan sa suspect, 5 million gikan sa mga miyembro sa kamara. Gipasalig ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga padayon ang suporta sa Philippine Coast Guard atul sa iyang pagtambong sa ika-121 nga anibersaryo ni ini. Sa iyang pakigpulong, ang Presidente miingon nga uban sa PCG sa matag biyahe ang tibuok puwersa sa katawang Pilipino. Gihatagan usab niini og tribute ang nahimong papel sa PCG sa maritime security ingon man ang kontribusyon ni ini sa panahon sa pandemya sa COVID-19. Siguruhon matud pa niini nga ang iyang administrasyon kanunay nga anaaloyo sa mga paningkamot ug mga inisyatiba aron nga ma-modernize ang PCG nga mosangpot sa mas maayong paghatag og serbisyo ngadto sa katawhan. Mideklara og martial law ang presidente sa Russia nga si Vladimir Putin sa upat ka rehiyon sa Ukraine nga iyang giangkon sama sa Kherson, Zaporizhia, Donetsk og Luhansk. Kinihuman gipirmahan ni Putin ang usa ka decree alang sa deklarasyon sa martial law nga naghatag usab og dugang emergency powers sa mga lider sa upat nga mga rehiyon nga gisakop sa Russia. Sa pahayag ni Putin sa telebisyon ngadto sa mga miyembro sa Security Council, gimanduan niya kini nga magtukod og usa ka espesyal nga coordinating council ubos ni Prime Minister Mikhail Mishustin aron makigtimbayayong sa upat ka mga rehiyon aron mapalambo ang war effort sa Moscow sa Ukraine. Dugang paniini nga ang martial law mahimong epektibo sa upat ka mga rehiyon sa dili pa sila i-annex sa Russia. Sa pagkakaroon, gikinahanglan nga ipormal ang ilang rehimen subay sa Russian legislation. Matud ni Putin, ang deklarasyon sa martial law makadugang sa kaligon sa ekonomiya, industriya ug suporta sa gitawag sa Russia nga special military operation ini sa Ukraine.
Gikon din sa South Korea ang pagpabuto sa North Korea og artillery missile sa buffer area ni ini. Ang maong buffer zone gitukod ni adtong 2018 sa Sidlakan og habagatang karagatan sa duha ka nasod aron maminosan ang tensyon. Subala sa Joint Chiefs of Staff sa South Korea, ang North Korea nagpabuto og 250 ka mga missile sa lugar. Dugang pa nga klaro nga ang North Korea nakalapas sa 2018 nga kasabutan. Nanawagan sila sa North Korea nga hunungon dayon kini tungod kay nagaawhag kini sa mas grabe nga kagubot sa maong lugar. Na lang, Pasko na. Mo ka na ang naglangkob sa Ronda Brigada karong adlong Huwebes. Mga story ang 24 oras nga gitutukan sa news team sa Brigada News TV. Kinatibuk ang pagserbisyo hatod alang sa publiko. Walay sagol nga bakak tanan alang sa kamaturan. Ako si CJ Siri ug kini ang Ronda Brigada.